Base sa mga impormasyon nga nakalap sa kapulisan sa Dakbayan sa Tanggob, nasayran nga ang illegal nga droga mibalik na usab sa nasgutang syudad. Kini mo'y pamahayag ni Police Colonel Marlo Mesias, ang Chief of Police sa Dakbayan sa Tanggob. Sa interview sa DXDD News Team ngadto kaniya, nasayran nga gikan sa bulan sa Enero hangtod niini bulan sa September 2025 adunay 32 ka police operation batok sa illegal nga droga ug adunay nasikop nga 39 ka street level individual ug usa ka high value individual ug ang illegal nga droga mitotal sa 73.2 grams ang nakumpiska. Ang 32 ka operasyon sa kapulisan kung itandi sa nakalabayng tuig din adunay 20 ka police operasyon buti pasabot nga mitaas ang operasyon sa illegal nga droga. Ang local government unit usab sa Tanggob migahin og pundo aron pag-inisit og reward system o gipasalamatan ni Police Colonel Marlo Mesias ang Dakbayan sa Tanggob sa pagpanguna ni City Mayor Ben Canama o dili lang sa pinansyal nga tabang apil na usab ang tao mismo nga mao'y mihatag og impormasyon aron dili mo kayanap ang illegal nga droga. Sa atong base sa atong mga information nga kadawat na nagyud ang nibalik na pud ang presensya sa illegal drugs. In fact, ang LGU atong local government unit under the leadership of our City Mayor, Mayor Ben Canama, nag-initiate po sila og mga pamagi lang mga para masiguro pod nga kaning dili gyud sa ingon nga makakuyanap diri sa atong lugar. So dako kay siya tabang gyud atong LGU sa paghatag dili lang sa ilang financial nga tabang pati sa tao nga pwedeng mutabang mo hatag og information. So mag-initiate og kaning reward system para maghatag yun og kumpletong impormasyon. So as a result sa sa niaging gikan Enero no, taman sa karong bulan na natay 32 ka operasyon nga nakandak. So sa nakadakop tag 39 ka street level individual o kaning isa ka high value individual. Si Tanggob City PNP Chief Police Colonel Marlo Mesias, gidugang ni Mesias nga padayon sila nga magmonitor o magpadayon usab ang mga police operation. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Barkamento, Danag sa Dakbayan.